Bayno mga igsoon, mahing buntag ka naton tanan og ning takna karon sa kabuntagon, magtuon na sabta sa balaang kasulatan mga kapaglaom no kay grabe kadaghan sa mga reliyon karon nga doon magud ka klase ang reliyon karon mga higala either nagtuman o naglapas. Nya ang giingon sa Biblia, mailan nimo sila pinagi sa bunga. Mailan ninyo sila kung sila iyabas sa Ginoo kung sila adunay mga maayo mga binuhatan. Ang ingon sa Biblia sa Mateo 7:21 nga dili ang tanan nagaingon kanako Ginoo makasulod sa langit kundi kadto lamang nagtuman sa kabubuton sa akong amahan. Karon kining kabubuton sa amahan naa dinhi nasuwat sa Biblia higala. Oh, Juan 7:17 ang mga apostol wala sila magtuman sa ila lamang kaugalingon nga kabubuton kundi kabubuton pinaagi sa pagtudlo kini kabubuton sa Dios. But pasabot higala ang giingon sa Biblia bisan pag manlunda bisan pa og Ginoo bakaha basa mga apostol basa sukwahi sa gisulti sa balaang kasulatan isipon kini kapaglaom nga dili tinuod og kini siya ipatunglo. Muna makaingon ta nga ang uban nagpamatuod sa Pinadeg 3:9 nga ang Adventista daw sinagugan ni Satanas kay nagpakahudiyo. Munay giingon mga kapaglaom nga mahimo ba di ay sinagugan ni Satanas ang nagbuhat sa kabubuton sa Ginoo? Kay ang sa Hebreo 4:4 ang Dios ni pahulay sa kapitong adlaw. Unya sa 10 o si bisan kinsang magsunod magundang usab sa iyang pagpamot maingon nga ang Dios miundang. Og kining tanan higala usa ra gyud ato nga gitawag nato nga sulundan. Si Kristo gyud ang ato nga naghatag og sulundan, no? 1:3:15 si Kristo naghimo siya og panag-inan, pattern. Nga siya ni sulod sinaguga Lucas 4:16 unya kanang giingon nila mga kapaglaom nga sa mga Christian kanang Mateo 28:1 unya kanang unang Korinto 11 unsa pa nang mga teksto nila mga kapaglaom pinadaig 1:10 wala man magsulti ang Biblia higala nga si Kristo miingon nga moadto naman kog langit Domingo na ang inyong adlong igpapulay o Domingo na ang inyong igsisimba. Wala man sa magingon kung magisgutaan ni higala ang mga Hudiyo mao gigitugyanan Roma 3:1-2 4:22 sa Juan ingon gani nga sila wala makaila sa ilang gisimba kami nakaila kay ang kaluwasan nagagikan sa Hudiyo. Unsa may gipasabot anang Pinadeg 3:9? Dunay mga tao nga nag-angkon sila nga sila Hudiyo apan dili di ay mga bakakon. Mao na sila dili ang pagbantay sa sugo sa Ginoo. Kay ang pagbantay sugo sa Ginoo ang pagbantay sa sugo sa adlay pahulay dili na pasabot nga sinagugan ni Satanas. Kay gani ang RCC mga kaigsuonan nagsunod sila sa mga larawan nga gihimo sa nila ni Moses katong gipanghimo nga kerubin mga kaigsuonan ilang gisunod katong mga timaan ris agtang Ezekiel 3:8-9 ilang gyapon gisunod. Di ba matawag nato og sinagoga kung mao man na logic ba? Kung sa logic pa napasabot kung sunod ana karon kay ang mga Hudiyo nagsunod man sila sa Dios di na lang punta mo sunod sa Dios. Mao na diha mga kapaglaom, no? Og atong hibaluan higala nga ang Biblia para gyud sa tanang tao dili kay magpili-pili ka na gani relihiyon nga nag-introduce nimo nga magpili-pili dili na tinuod mga kaigsunan ngano kay ang Biblia old and new kana kamatuoran yes kamatuoran mga kaigsunan og dili siya pwede nga imong usab-usabon nga unsay kon sa Old Testament sa New Testament lahi na sa dili na ang old and new mga kaigsunan usara na sila the church of wilderness buhat 7:38 gidawat sa mga apostol gidawat na to hangtod karon mao na ang gitawag og nagapadayon og walay pagkabugto mga kapaglaom mo na makaingon ta usahay nga
nga kini nang nagtuman sugos Ginoo mao na hinuoy higala nga gitawag na noon nila og kining sinaguga ni Satanas. Pero ato lang po silang sabton mga kapaglaom. Karon unsao man nato pag-ila? Yes, si Kristo mga kaigsunan sa mga dokumento sa gitawag og Bisayang Katekismo o sa uban nga mga libro sa Katolik nga klaro man gyud mga kapaglaom nga gihatag ang adlaw ikapito Sabado para makatilaw langit. Unya si Kristo matinud-anon kaayo nga nagsimba kada Sabado sa sinagoga, mugreet pa gani sila Happy Sabbath. Nasulat na mga kaigsuunan, no? O muna ikalibgan ako nga kining atong mga Catholic faith defender kung musunod lang sila sa ilang libro, magka-Sabbath keepers gyud sila. Sa pagkatinuod mga kaigsunan, Sabbath keepers mo kini the original. Nausob lang na sa panahon mga higala nga si Constantino Dako nakasulod sa Iglesia Katolika. Mga Sabbath keepers tanan mga igsoon, no? Mga pari kaniadto, mga Sabbath keepers. Niabot lang na ang Sunday keepers sa panahon nakasulod si Constantino, usa ka pagano nga nakabig sa Roma mga kaigsunan, mo'y nag-introduce ni anang Domingo. Mabasa na sa World History Philippine Edition by Saide, page 245. Constantine proclaimed the Christian Sunday as a day of rest. Ang klarong pagkasulti mga kaigsunan, kanang ilang gipang basa nga Osias 2:11 nga kuno may tagna nga pahunungon di man tagna. Kasaysayan man na sa Jerusalem, kasaysayan na sa mga Israelinon nga nagasimba na sa mga Diyos-Diyos, mo hinungdan nga gipahunungan mga kaigsunan sa tanang mga tulumanon. Kaysa una sa ilang tulumanon naa pa tong seremonyal, naa pa tong mga pista, naa pa to ilang mga tigom sa panahon sa ilang Pasko, Passover. Diya pa to mga igsuon. Ikapitong adlaw. Sa din nakita sa Ginoo nga murag wala nagay puruhan pa mga kapaglaom nga kining mausob pahunungan. Mo bitaw daghan sa mga Adventista nga nakita nga nagpakasala mga higala, pahunungan sila sa adlawng Sabado. Sa diya nga pahunungan sila, dili na sila ganahan, mobalhin sila laing reliyon. Di ba nakabante mo daghang mga Adventista nga nibalhin og Katoliko nga garbo kay sila nga kami gikan mi sa Adventistas SDA, Seventh-day Adventist nibalhin mi og Katoliko kay naa diri ang kamatuoran. Ila ginagi pasundayag mga kaigsunan. Tungod kay kana nakita nga pahunungan na sila. Ngano man kun imong subayon ang ilang history sa ilang kinabuhi mga kaigsuonan duna na sila mga sala sa Seventh-day Adventist, no? Dili sila makaapa sa standard o sa baruganan sa Adventista. Siguro wa ta kay balog unsa. Mo na nga ang uban nga wala sila ni ubidos. Doon natin mga kaso sa Adventista, no? Natoy mga kaso mga kaigsuon ug uban pa wala ko makahibalo sa uban nga mga Adventista, pero ubidos na hibalo ko may kaso siya sa Adventista, no? Doon na siya gitawag mga higala nga nakalabag siya sa balaod sa Adventista sa Ginoo. May tungod sa babae, mo na nga dili gid pahunungan gyud na mga igsoon niya. Sa diha nga mahunong na nimo ang balaod sa Ginoo, tanang mga balaod sa Ginoo, ang imo na madumduman mao na lang gyud ang pagpangdaot mga kaigsunan. Dauton nimo ang imong ang kanhi nga imong nga gisubay. Mingon ka nga dili na sila tinuod. Di man na malalis mga igsoon kay duha ra man gyud ka klase ang tao. Sa panahon sa paghukom mga higala, duha lang either nagtuman naglapas. Hamon kami ngong tulo. Duha lang mga igsoon. Either naakas tinuod naakas sa bakak. Dili pud mahimong tinuod nga sa kay lagi na history unya walay tuman-tuman di po na mahimong tinuod. Mas maayo pa bisag wala ka sa history pero nagatuman ka kay matawag kag sinumpay, no? Kaysa nag-angkon ka nga tinuod na mi history nga kami gyud ang gitukod ni Kristo pero wala ka sa buhat. Wala ka sa buhat mga kaigsuonan. Kinahanglan reperonon pa na ang imo nga kinabuhi mga kapaglaom.
Mao na ang gipasabot mga higala. Karon nagisgot man tanog sa sunod-sunod nga adlaw igpapahulay. Gani daghang mga bersikulo ato ra nang i-special ang Oseas 2:11 mga kaigsunan ha. Karon sigutan nato ni kining adlaw igpapahulay. Unya kanang giingon nilang Domingo nga bag-ong giilis mga kaigsunan. O bot pasabot ni adtong mga pila ka mga katuigan walay mga pag-ilis. Pero karon nga mga bag-o ron nga mga Biblia mga igsoon do na nay pag-ilis. Di ba mao man ay katumanan sa tagna sa Isayas nga ginabalit-ad nila ang kamatuoran. Mo na nga tagna pod sa Daniel 7:25 nga adunay mag-usab sa kasuguan, mag-usab sa panahon kasuguan. Daghan ang mga tawo mingon wala nay kasuguan mga kaigsuonan. Mingon sila nga dili na maayo ang sugo tumanon. Nausa no nay buhaton lapason. Di pod. Wala nga lisod kayo no. Makaingon ta nga yun sa pagunahuna nga wala na po kusugo. Unya naglapas ka wala noon. Kay ang pagkawala sa po kasugo dili kay kung kuno opposite, ha? Dili al kontra. Mawala ba ay na ugway al kontra? Al kontrahan gina nimo parang mawala mga kaigsunan. Okay. Ato hibaluan mga kabaglaon. Nga kung subayon nimo ang Biblia, Pinarig 21:5 kasaligan og matuod, gisulat kay kasaligan og matuod. Mo na nga subay ta sa Biblia. Kay ang Biblia naa diha ang kamatuoran. Kung naa diha ang kamatuoran, nagpasabot safety ka diha sa kamatuoran. Safety ka diha mga kaigsunan. Mo na nga ikaw ako kinahanglan niya magasubay gayud biblically mga kaigsunan. So, Biblia gyud ang ato nga basihan. Biblia ra ang muhubad, Biblia ra sab ang mopasabot, dili kay kitay mopasabot mga kaigsunan. Ang Biblia ra puy muhubad, dili kay Biblia ka mobasa, tuwa ka sa istorya maghubad. Unya lahi na mga higala ang pagkahubad. Mao na nga ato ni siya nga ginatun-an kada adlaw mga kapaglaom. Wala pa ta sa estudyo mga higala. Pero sige lang mabalik ra na mga kaigsunan kung mabalik ang atong maing signal. Okay nang ato din nga pasalamatan ang tanan nato mga listeners. Mangay ko ninyo og pabor mga kapaglaom nga katong Jerry Laig nga channel nako gi-remove naman to kay do natoy daghang mga siguro nga kuan kay ako'y nagkuan adto no si Giler Pacana man murag nalabag sa YouTube munang gi-remove. Hangyo sad ko ninyo karon mga kaigsunan sa paguting kay sa kamatuoran, i-subscribe ninyo mga higala no, i-subscribe ninyo para nga inyong kapaglaom inyong ebanghelista sa hanginan sa social media magapadayon unya makahatag pud ta og kining tabang sa buhat sa Ginoo mga kapaglaom. Ana lang na mga higala, balik-balikan nato mga kaigsunan. Daghan kaayo mga tawo karon nga makigsungag yung Adventista. Unya ang ila ra bang tema dayon pagsungag sa balaod sa Ginoo. Wala nang pagkaon, wala nang adlay pulay, wala nang napo kasugo. Dili man amo. Igo ra may gatuman ana. Wa poy giingon ang Ginoong Hesukristo nga pag-abot nako diri sa kalibutan 10 commandments wala na. Unya di na mumutuman sa kung sugo kaysa gituman na nasudi wala man pud mag-ingon. Ang gituman sa mga tao sugo sa Ginoo. Dili kay pasumangin lang nato mga higala nga ang sugo sa Dios sugo na pud sa Dios dili mga kaigsunan. Muna nga ako lang nagipabalos tanan mga higala balik-balikan na to. Tanan to mga sponsor sila ni Sir Jonathan Dandoy o usab sila ni Sir Siban o Ma'am Maria. Tanan na to nga mga sponsor mga igsoon nagahatag nato og kining labi tong mga premyo sa mga wali. Sila ni Baldomiro, sila ni Nonon Murata, kauban pa
partner kauban sab nila ni John Magsakay, ang ato mga sponsor, mga kaigsunan. Thank you very much sa inyong pagpagabana, mga kaigsunan. O manghinaot ko mga higala nga sa tanang panahon sa pagbalik sa Ginoo makabaton kitag kinabuhi nga walay katapusan. Maigsoon na mahatag espesyal nga pagampo. Ang uban na siguro mga higala adunay mga problema, magampo ta. Dalaygon may mao na mga Dios nintak na amahan. Nagapasalamat kami. Panalangin ni ang tanan namo nga mga tigpaminaw na mga problema. Ikaw maghatag ka namo og pagpasaylo sa usala. Salamat sa pagtubag sa ngalan ni Hesus. Amen. Maigsoon wala na kita igong panahon. Ako mag-ingon wala kitay mahimo sa pagpakigbatok sa kamatuoran kundili pagdapig sa kamatuoran. Thank you very much og maayong buntag, maayong udto, maayong gabi kanatong tanan. Depende sa inyong makita. Thank you very much. Kini inyong ibang lista. Jerry Light Maingon. God bless you.